Gipasabot sa mga kadagkuang opisyal sa Davao City ang dawala niini pagpangilabot sa kasamtangang sitwasyon sa Kingdom of Jesus Christ compound sa nagpadayong pag-serve sa alias warrant of arrest batok ang Pastor Apollo Quiboloy. Base sa naunang pahayag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga dili na maminaw ang kapulisan kaniya hasta na sa ubang lokal nga opisyal, sanglit motuo lang kini sa labaw sa kapulisan ug sa presidente. Dugang pa ni Duterte nga wala siya'y laing mabuhat sa maong sitwasyon tungod na subay sa legal ang operasyon sa PNP. Apan nagtuo sab ang mayor nga adunay irregularidad sa maong operasyon sa kapulisan tungod sa daghang pwersa nga gipadala. Samtang gipasabot sab ni Davao City Vice Mayor Attorney J. Melcher Quitain Jr. nga walay laing mupatunga sa sitwasyon sa KOJC kundi ang korte sa nasod. Apan nanawagan si Quitain sa mga direktang nalambigit sa sitwasyon nga huna-hunaon sab ang kaayuhan sa katawhan sa syudad.